Higala, mag-adlaw kanimo. Imo bang giangkon nga anak ka sa amahan nga tuwa sa langit? Maayo ka na higala. Usa sa pagpamatuod nga kita anak sa Ginoo, o amahan nga tuwa sa langit, mao kini atong higugmaon ang atong kaaway. Ug mahimo atong iampo ang mga nagpasipala kanato. Kay ang Biblia nag-ingon sa Matthew 5, versikulo 43 ngadto sa 44, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumpi ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. God bless you, higala. Anak ka sa Ginoo, kung buhaton mo kini. Amping kanunay.